Mayong buntag ug malipayong adlaw ipapahulay. Yes, Good morning. Yes, very good. Good ang morning karon kay nalipay ko nga naabot nagbalik si Kuya Janster ug si Kuya Rami from Papua New welcome back. Guinea. And ato pong i-congratulate si Rachel and si Rami who are Nga, nagsugod na sila finally silang tying the first knot. step ato towards yung i-announce. taking each other forever. Kasi uto na to nga time. Murag na ako'y nadunggan nga chika to. Kasi uto na to. Whatever. But I miss the special moment good. Karon gikilig jud kayo ko. Tanan Okay. magyutan murag naagyo kilig moment sa atong life. I hope nga si Daryl moabot na pod sa point nga na pod siya girl nga willing hatagan kayo niya sa iyang supervise ka. Unya, makatulog ng ginisiyag tarong. Hindi ka matod o makatangatang ito sa init, matod yan sa bulak. well naay si Lovely na ay maayo kaayo ug undanon kaayo nga Yes. panghinuklog karong kabuntagon. So, Lovely, take it away. Okay, mauni ang mga pulong sa pagpanghinuklog na ay duha ka butang nga sa tao dapat dili ikasuko. Una, sa butang nga naa pa siya'y mahimo. Ikaduha, sa butang nga wa na siya'y mahimo. I like it. Mga bitaw nang mingon sila nga, okay, it's over, it's done anyway. Ano tayo mabuhat. No? Pero napaiban nga, kung napa siya mahimo, ano magyaw-yaw pa, mutabang na lang siya diretso. Nindot siya. Actually, kay mostly, ang mga babae, daghan kaya siya iistorya, aya na siya masuko kung kanibitang walay gihimo. Pero sa panahon nga himuon kay makalmado na. May one time na nag-joke si Papa sa balay, ningon siya nga, kinsa may, ito, ganyan, pag mabuhak ang baso, nya hilom, kinsa may nakabuhak na. Wakil may answer. Wakil may answer na yun si Papa nga, syempre, ang mama. Ano kay ang mama may mga saba. Okay. Fights kaayo. Nice to siya ha. Okay, Duwi Wing. ko na ka-gets. Wing, mag-Bible trivia ta? Okay, Bible trivia. Our first question. Okay. Daryl, ikaw magbasa. Alright. What is the relationship between Elizabeth, the mother of John the Baptist, and Mary, the mother of Jesus? Okay. Okay. Unsay relasyon nila sa mama ni John the Baptist ug mama ni Jesus Pasaylo dyan guys Christ. pagkabasa kay gatubig ang screen. Okay. So, mga kapaglaom, kung... Nay caller. Napay Hello, natin caller. good morning. Okay. Sige, Adali ba? sa'yo kinimata natin caller. Good Hello? morning. Hello? Hello? Good morning. Grabe, wa pa siguro ang question. Wala pa? Nagdial na Okay, wala pa. Okay, wala pa. Okay, wala wala pa. pa yung caller. Okay, yes, mga kapaglaom, kung makakuha mo sa mga prize, bisita mo din sa atong Hope Channel sa 3rd floor sa Spook. Dool mo o anhin mo diri sa among studio sa Hope Channel Philippines. Gihatag ng atong una nga Bible trivia question, but we still have 2 other trivia questions, so abangan na. So to get a chance of winning Panibaya shirts, you can call us through the numbers found on your screens. Or kung dili man, pwede po ninyo ipaabot ang inyong mga mahigugmaong panghuna-huna sa inyong gihandom karong adlaw. Kung aduna po may mga kaigalaan, miyembro sa pamilya abroad, pwede sila makiduyog ka nato, makapaminaw sa labas ng mga awit, o di ka masayra nila ang mga pahimuot nga balita. Pinagi sa atong mga ihatod nga balita kaninyo sa atong palibot. O niya na. Uban ining adlaw Sabado ang atong pagpasalamat sa kanunay nga pagproteksyon sa atong Ginoo dinhi kanatong tanan. Maghudyaka kita magmaya tungod kay ang Ginoo nagahatag kanato og adlaw nga diin kita magapahulay uban kaniya. Yes, tama na, Charm. O karon kabuntagon, ang atong mga kapaglaom, ganahan jud kay ni sila mag-atang sa atong haranas kabuntagon. O karon nga kabuntagon, atong maubanan ang atong mga nindot nga mohatag sa atong haranas kabuntagon gikan kini sa Mantikaw, Libertad o sa Gitagom ang atong mga bisita nining kabuntagon. Sa laing bahin unya sa Good Morning Pastor himamaton sa atong duha ka mga ambungan nga host. Diri ang usa ka theologian og ilang pagdiskasan ang usa ka interesanteng topiko nga. Next!
Ambungan ka no? Pero tama na alam no. Unya sa Good Morning Pastor kawana mo si Brother Danny. Among paghisgutan ang gugma sa Ginoo. Pero sa laing bahin si Ate Charm aduna siya pinasahing bisita pod unya sa what do you call this Ate Charm? Church building. Call it a miracle. Pinasahi ito kay ang persona nga iyang ginapakita sa ato. Inila sa tibok kalibutan. Kung curious mo ato nang atanganon niya. Inila siya sa iyang papel nga gidala. Yes. Okay. O mga kaigalaan, syempre dili lang na ang inyong atangan tungod kay si Miss Leila sa iyang health tips, sa iyang health bits, aduna po siya yung mga bag-o nga i-share ka na to karon nga kabuntagon. And mga Nay, caller. kaigalaan natin caller on the line. Hello, good morning. Good morning, ma'am. Good Ay, morning. good morning po. Kamata na. Okay, unsay answer sa atong question? Cousin, ma'am. Cousins? sila. Cousins. Okay. Okay, Let's see find out. if the Tanaw answer na is to. correct. Yay! B, tanaw na to. Nindot yung kinatawag Cousins. callers, no? Thank you so much, Gatoong ma'am. isa sa Unsay Biblia. pangalan sa atong caller? Twinkle Abesta, ma'am. Taga-asa ang atong caller? Ponton. Okay, puntod. Puntod. Napakay mga greetings. Sigad ko kang ma'am love, ma'am. Uy, kang Ma'am Love yan. Ay, rebound po. Happy Sapat po. May gani kay ma'am. Okay. Mga kaigalaan, ayaw mo gawa sa inyo mga lingkuranan tungod kay mo balik pa ang Panibaya sa Kabuntagon.